to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong ipangalian ining santos nga misa ang kalinaw ug ang kahusay sa tibuok kalibutan nga ang balaod sa Dios mauntay sundon sa atong mga katawhan, labi na gid sa atong mga leaders sa simbahan ug sa atong gobyerno ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan aron sila mahimong malipayon ug balaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tananamong kalapasan ug dawata ang among pangalyupo ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Asiria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluloy-on ka ni adtong walay laing kadangpan, ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuuhon, ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo, mugamot siya pag-ayo, daw usa kada kong kahoy, mulipang ang iyang salingsing, ug may sama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong,
Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sepre nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanan paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ko ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Usa ka panultihon nga wala ako manaad pagpamati, giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawa sa buko. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdong. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko o pahimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalinghog ka nako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Dili ka mo maghupot og laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Ang mga pulong mo
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduceo, busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios og nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing og sa tibuok niyang salabutan og sa tibuok niyang kusog og kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran o paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa gihisgutan dinhi ni Propeta Oseas ang awhag sa Ginoo nga ang tao nga mibiya kaniya, ang Israel, kinahanglan nga mubalik nga mahinulsulon. Ingon siya, andama ang inyong igsusulti. Muangkon ta nga kita nakasala og mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Nya inig abot na anang panahona nga mahinulsulo ng atong kasing-kasing og mangayo na tagpasaylo sa Ginoo og muangkon ta sa atong sala. Niingon dayon ang Ginoo, himuon ko silang matinuohon o higugmaon ko sila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel ug mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing ug mahisama siya katahom sa olibo ug mga limyon siya sama sa Libanon. Kanindot di ay sa kanibang atong higugmaon ang Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, ningon, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Mao ni ang sawop amatao si Hesus dinis kalibutan, mao ni ang awhag sa Ginoo. Lingya imong tupad ing naunsa roy imong hinulsulan. Ang di mo lingi padong sa impierno. Unsay imong hinulsulan, pulos man kita mga sadan.
Kanang wa mulingi, bahala na mo diha. Pulos kita sadaan. Muna pag-ingon diri ni Hesus, ang dakong sugo, duha day kabuok. Dakong sugo, pero connected ni silang duha. Higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, hunahuna, kusog, kalag. Unya ang ikaduha, higugmaa dayon ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Kanus aman ta makasa sa Ginoo, kanang higugmao na nato ang atong kaugalingon, unya gamito nato ang atong isigkatawo para malipay ang atong kaugalingon. Kamong mga asawa nga ni adinhi, kinsa ninyo ang nahigugma gyud sa inyong bana sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, di mo magyaw-yaw sa inyong bana? Tasa ka mo? Pulos-pulos gyud mo mga yawanon. Kay sama gunas imong kaugalingon, kanus amang ka nagyaw-yaw sa imong kaugalingon. Wow, magyaw-yaw ka ngadto sa uban, pero imong kaugalingon imo ginang sabton, imo ginang pasayloon. Gani moingon pa man gani kas uban nga sabta ko ninyo. Ana magina. Mga bana, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma gyud sa inyong asawa sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, mudawat ra gyud mo kun magyaw-yaw na sila, saputo na sila, okay ra gyud ninyo kay musabot ra gyud ba kay ako gunang kaugalingon? Itaas ko no be mga bana. Otro sa demo. Kamulang mga parishioners, kinsa ninyo nahigugma sa pari, sa inyong paris priest, sama gid sa inyong kaugalingon nga kun ang pari mo ingon pamalit mo slat, palit dayon mo kay haron gyud malipay ang pari. Tasa kamot naagyo yung mga 5 kabuok. Kamong uban mga buangon mo. Ang inyo rin kaugalingon, inyong gigugma. Mao ni ang nindot. Mo bitaw karon ay mangutana nako, Pader, kinsa man gyud maayong butara nato ani mga kandidato? Ingon dayon ko, naa gid tay standard sa simbahan nga gitudlo ug unsa man na kinahanglan ang kandidato nga atong pilion kana gyung makadiyos, makatao, makabayan. Ano na siya? 3 ka M. Makadiyos, makatao, makabayan. Naba mo roy natanaw ani mga nanagan karon sa midterm election nga naa aning 3 ka qualities na og naa gani butari dayon. Pero kanang wa ani ayaw na lang nagbutari di ba? Unsaon man pag-ila sa tao nga makadiyos og makatao, kay kanang makabayan mo sunod ra man na siya. Unahon ginang makadiyos nya makatao. Unsa may mga pipila ka mga ilhanan, adi na lang tamutan-aw og lain. Anhi tamutan-aw ni Hesus og sa mga santos, sama ni Maria og sa tanang mga santos. Unsa may ilang kinabuhi, isip, mga tao nga nahigugmas Ginoo sa ilang isig katao. Ang nag-una gyud, di gid na sila mangandoy og kwarta para sa ilang kaugalingon. Kay ang Dios wa man magkinahanglag kwarta, di ba? Wa sad magkinahanglan ang imong isig katao nga ikaw dato gyud ka una pa ka makapakitag gugma nila. Wa man magkinahanglan ana. Unsa may pangitaan ning mga tao nga kanini ang makadiyos, kana gyung kakabus sa kinabuhi. Kay kani manggong kabus maunay kusog kay mo sangpit og Ginoo, mausad nay kusog kay mo alagad sa iyang isig katao. Kanang kabus ba? Mao na nga ang tanan gyung mga santos gikan gani ni Hesus hangtod tanang mga santos
ang ilag yung gipuy-an nga kinabuhi mao ang kakabos. Bisan kadtong mga hari, mga rayna, nga mga santos ang kinabuhi, bisag nagpuyo sila gingharian, ang ilag yung personal nga kinabuhi na agyos kakabos. Pasabot, wa sila mangangkon sa mga kwarta nga naa nila, kung dili ilang gigamit kini para sa pag-alagad sa Ginoo o sa isig katao. Nana ba mo'y nakit-an ron sa mga kandidato nga nanagan, labi na gyud sa team Marcos o team Duterte, na amoy nakit-an nga ingon ani og batasan nga mangandoy gyud kakabos, mahigugma gyud mga kabos, o niya dili magsigig pangwarta na ba? Butari. Pero guwa gani, ayaw na lang. Kapoy. Kanang mga kandidato nga magsigig pangwarta, kanang mga leaders nga magsigig pangwarta, madinhi man sa simbahan or diha mas gobyerno, makaguba nag bayan or community. Dili na sad sila makabayan. Ikaduha, ang tao nga duol kay Ginoo, andam kaayong muantos. Kana bang muantos, morisgo sa iyang kinabuhi o sa iyang image alang sa pagsunod sa Ginoo o sa iyang isig katao. Sama nang pag-ingon nga higugmaa ang imong kaaway. Karisgo ana, di ba? Risgo kay na kanang pag-ingon ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos, risgo kayo na, di ba? Ilingay mong tupad ing naandam kang morisgo para nako, ing na kano, ing na morisgo ka para nako, pasabot andam ba kang magpakamatay para nako, ana. Oy, moingon ang imong tupad, kamatay lang diha. Oy, sa sakit tiyan ako diri. Ay, mga asawa gani, di man gani na morisgos para sa ilang bana, nga, pertigin nilang gaus-gaus, ana, mga bana, otro sana, di asa na morisgo. Kining pare, ha, samot. Samot na mo. Pero kanindot unta, ug naatay mga leaders. Para ng inyong bata, magsagit-sagit. Muantos gyud mo ba nga muda nga tos gawas nya adto nyo ibutang kay haron dili madisturbo ang inyong tupad. Ganiha pa man ko nakabati anang sigisagit, wa gyud dadas gawas. Palihog ko na dadas gawas kay nahigugma man kas imong tupad. Dili madisturbo ang iyang kuas Ginoo. Dadas ang adto. Kuan nang inyong anak, palihog lang. Mao nay ato din hinghangyo. Very good. Pero dili na pag kuan ha, ato lang ibutang ba sa saktong lugar kay nahigugma man ta sa atong tupad nya unsaon niya pagsimbas Ginoo maigking na siya da sige naglihok-lihok, sige nagsagit-sagit imong anak. Maigking mo nay pagtabang nya ang ato sang pimag des gawas iya sa nang taga-ag lingkuranan didto. Ana bay pimag diha. Kuan na lang, kamo na lang luwa. Tana dito. Tanawa. Di ba? Dinhi sa atong lugar, bisan sa atong ginagmayng paagi, ato ginang gitagaan og role aron nga mahigugma gitas Ginoo, makafocus tas paghigugma sa Ginoo panahos misa ug sa atong isig katao nga nanimba. Mao sa netong buhaton ngadto silingan. Ayaw disturbuha, ayaw lisod-lisura imong silingan. Be karon kono be sa kaning mga kandidato labi na sa team Marcos o team Duterte, kinsa Manila ani nila ang morisgo gyud, muantos gyud para sa katawhan, para sa mga tao nga nanginahanglan na butari dayon o guwa gani ay nalagbutar usik-usik sa panahon. Ikatulo, aon sa tuy una na kong gingon, ilhanan, limot na, dili mangwarta,
mo puyo gyud kakabos. Ang sunod, anda mo antos, mo risgo alang sa iyang isig katawo. Ang ikatulo, kaning maampuon. Kana yung tao nga musalig sa Ginoo. Kana bang itugya niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. O kinsa maning tao nga tinuod nga maampuon, di ta magpailad aning gisulob-sulob o gingon ani sama nako. Ana, ay sad mong pailad anang magbasa-basa diri kanang magbrunda-brunda ana. Di na kasiguruan kana sang magsigig simba, magsigluhod gikaspultahan luhod nga ripadong, baga na kay kubal ay kumpiyansa ana. Daghan sa kayong mga hudas ana diha. Kinsa man gyud tinuod nga maampuon. Mo kibaw kanang tao nga magpasugo mo alagad sa iyang isig katao unya dili manugo. Kay ang word ampo, surrender, mao bitan ang muhapa, moisas kamot. Ang kuan ana slavery, servanthood. Kana bang mo serve kas Ginoo, mo serve kas imong isig katao, mo alagad, dili hinugo. Daghan man kay dinhi sama aning nagmisa, hinugo man kay ni. Kana bang magpasugo kas Ginoo, magpasugo kas imong isig katao, mao man gid na siya the best. May kinsa dinhing mga kuana be asawaha nga wa gyud kasuway og di gyud manugo sa ilang bana. Taas ang kamot. Dili gyud mo tinuod nga maampuon. Mga bana, kinsa dinhi ang magsigi ra gyud nya malipay gyud mo nga magsigig pasugo sa inyong asawa. Taas ang kamot. Otro sa. Mao ni atong i-check. Kay kining nang-apply nato, ibutang nato sa context sa politika ba kaning atong eleksyon kay mao man ni atong giatubang nga porting dakua nga kana ganing event sa atong nasod. Kani manggong mga servant sa atong nasod, kani mga politicians, apil naming mga pari, gitawag mo gud ni sila mga public servants. Ang word nga servant importante kay na dili ni sila public officers. Na highlight man gud nato ang public authority or public officers, na limtan ang public servant nga word. Mo nang nag-away-away na nirong ato mga leaders. Kay iniglingkod na nila ang ilang hunahuna public office nya i-connect dayon public officer nya kay officer man authority dili oy. The office in the church and in the government is an office of service. Mo nang dinhi sa atong simbahan na perform man na namo og sawa, kuwangan man o dili, ang rumbo gyud sa simbahan to be a servant leader. Kana bang leader ka, pangulo ka nga nag-alagad sa imong panon, mao nay gibuhat ni Kristo, mao nay gibuhat sa mga balaan nga mga leader sa simbahan, sama sa mga apostoles, sama nila ni San Agustin, San Vicente Ferrer ug uban pa. Mga leaders na sila nga nag-alagad. Karon ni atay daghan dining bisita, gagreen ang ilang lawas. Kinsa may leader ninyo? LSF. Kaning LSF nga ato dining backbone gini sa atong parokya ni sila. Grabe kayong mualagad nato dinhi. Bahala nagwa na takabayad nila. Ako lang gining i-announce, bahalag uwaw. Inigsangpit nato, tubag dayon, bisan pagwa takabayad. Tungod na sa ilang leader. Di man sana perfect, nga buangon man sana ilang leader usahay. Pero grabe mo alagad dinhi sa simbahan o hastasad sa ilang isig katao. Congratulations LSF.
Mao nang ako gining i-advertise og naa mo dihay mga gusto nga mga steel workers nga tinuod nga moalagad, la pangitaan ni ninyong LSF. Unsa ni nga ni Lord's Steel Fabricators. Di ko mauwaw nga mo advertise ninyo. First time ning ni-advertise ko din kay impressed kay ko nilang Brad Henry o Sister Bibang sa ilang pagdaan ng ilang kuan og kamusad nga mga LSF. Pero naa sa mga buangon ninyo, pero kanang at least tungod kay ang inyong leader ang naa siyang unahuna mao ang pag-alaga dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa inyong mga kliyente, inyong mga customers. Madagyod ang mga members. So muna mangita tag mga leaders nga kusog mo alagad kay maunay bungas pagampo. Ang tinuod nga taong maampuon maalagaron dili magsigig daog-daog sa iyang isig katawo nga suguon tag maayo pabayad og buhis. Unya ang atong gibayad nga buhis kurakuton ra nila. Sila maoy nagdawat og millions, kitay nagsigig bayad og daily taxes. Luoy kaitaan ang mga leaders nga mga hangol kaayo og kwarta, hangol kay gahom og muragid sila maoy authority, siging papriso, siging pangontempt anang ilang mga panggukod, anang mga tao nga maura say nagbayad og buhis, kauban sa nagbayad og buhis nga ilang gipangsud sa ilang bulsa. Lisod kay na inana, malusno gyud ang atong nasod. Unsa may epekto sa kinabuhi niining mga tao nga makadiyos, kani mga leaders nga makadiyos, makatao ug makabayan. Una, musikat gid na sila sa katilingban. Daghang mga tao magpangga nila. Pero diri sa pika side kay naa man ginang positive ug negative, dumta na sila sa mga leaders. Masasik, tanawa si Kristo. Thousands ang magsigig sunod niya, pero ang kadtong pinakapudyot nga mga high priests, mga leaders sa ilang katilingban sa una, naglagot niya og maogyoy ni himo og lakang aron dakpon og patyon si Jesus. Pero purting daghanang mga tao nga nagmahal ni Jesus hangtod karon. Mausad ang mga apostoles, gipangbitay sila tungod sa mga authority atong panahon nga naglagot nila, pero ang katawhan hangtod karon gadibusyon nila. Karon birthday ron ni former President Rodrigo Duterte. Ambot og ang mga tao sa Pilipinas, mga Filipinos dinhi og sa gawas mo celebrate baka sa iyang birthday. Ang sa inyong tanaw, unsa may impact sa kinabuhi ni former President Rodrigo Duterte sa iyang pila ka tuig nga pagdumala sa Davao City isip mayor og sa Pilipinas isip presidente for 6 years. Unsa may impact? Gihigugma ba siya sa kinabag-ang mga Filipinos? Kung gihigugma siya sa kinabag-an natong Pilipinos, congratulations President Rodrigo Duterte. Makaingon kitang happy birthday nimo. Pero gidumtan ka sa kinabag-ang mga Filipinos, congratulations. Pagbag-o, pag hinulsol balik sa Ginoo. Gilutos ba si President Duterte sa mga leaders sa atong nasod o sa leader sa kalibutan? Gilutos ba siya? Tanawa lang. Kung gilutos siya o gidumtan siya, pasabot, tinuod gid siyang di tingali perfect, nagpractice atong giingon nga kinaiya sa makadiyos, makabayan, makatao. Dili perfect, pero at least na ay positive impact. Magpuyo sa kakabos,
moantos og morisgo sa iyang isigkatao og moalagad kanunay dili magpaalagad. Mao ni siya ang mga qualities nga angay natong hinumduman kita sang mga leaders. Ako dinhi isip inyong parish priest naningkamot sa kuani dili gyapon perfect, pero at least naa diha ang atong rumbo. Nigilinga imong tupad ing nasugod karon. Sabat nako ba nasugod karon, pwede nako nimong sugo-sugoon. Ana ha, kanang wa mulingi, bahala na mo diha. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan nga nahigugma kanato. Masaligon kitang moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan sa walay puas, musangyaw sa kasing-kasing sa Ebanghelyo, ang gugma sa Dios ug ang gugma sa isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga dili unta kita mahikalimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga mga kabus, mga pinasagdan ug mga sinalikway. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga diha sa kaayo ug pagtahod tagdo nato ang mga matagtaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga pinaagi sa malumong tandog sa Espiritu Santo, maangkon nato ang mga halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga dad-on ni Kristo ngadto sa iyang tunhay gingharian, ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Mahigugmaon og maluluyong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga anha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun ang aman, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, mapiling bayan, ning imong pagaminuhan, bayat sa mga saybanan, nawatan. Sagol sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kaluy ipagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo og sa kanunay makaluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, og busa uban sa mga anghel og mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Dress away those dread and toil, so much sweet to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply on your life. Magampo kita, bubui sa imong gahom Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection, ang Dios nong panalipod. Nya mahitabo ra ni kon ato gyung higugmaon ang Dios labaw sa tanan ug ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Salamat sa mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry ug Mrs. Leonarda Monisit ug ang LSF Ironworks family sa ilang 21st anniversary karon. So atong pakpakan silang tanan. Salamat kayo. So mao na kamong mga gustong magpatrabaho og steelworks or bisad unsang construction, ala kontakan ni ninyong atong LSF di arani dinhi San Vicente Ferrer. Unya, salamat sad sa naghatag nato og suporta kanunay kaning namalit natog mga slots. Mao na ni ang atong update, ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa ato ning kumbinto, gasige patagbayad ani. Kaning LSF usanis atong bayrananan. Niabot nag 53,840 ang atong halin, naapay 6,160 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 500 ka challenge ang atong nadawat. Nya ang ato sang laing slot, ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong Holy Week celebrations o sa Fiesta celebrations. Nakadawat na ta, nahalina na ta og 13,208 ka slots, naapay 56,792 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, niabot na sag 457 ka challenge atong nadawat.
Anya, ang atong ikatulong slot, ang haligi para ni Mama Mary, it's PMM, para ni itabang nato sa parokya ni Father Arnel Ponce, ang kontag 20 kahaligi dito sa gitukod nga simbahan. Ang atong halin, 8,481 ka slots na, naapay 3,519 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa siya 20 slot challenge nga tag 2,064 na sad ka challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat mga slotters. Naot unta ato ning paspasag palit. Kotob sa atong pista pohon Mayo 3 makahurot na tanitog palit. Kung atong summarizon, kung mo palit mo tag sa kaslat sa atong tulo kaslots, 700 pesos ang inyong mahatag. Niya kung mo appeal mo sa challenge, tulo ka challenges, 11,200 sad ang inyong mahatag. So kamo na mag-igo ana. Padayon tang mangimbitar sa mga couples na gustong ma-enrich ang inyong panagtiayon, appeal mo sa Christian Life program nga pasiugdahan sa atong Couples for Christ din his parokya, sugod karong Abril 5, Sabado, alas 8 gabi, anha diya sa FLA office. Pahibalo ni auhag ni gikan nilang Brother Melvin o Sister Jean Monteliano. Ang atos ang Via Cruces kada Biyernes alas uban sa alas 6 nga misa ani sa sulod simbahan. Nya ang atong confirmation sa mga 12 anyos pataas ang edad karong Abril 26, nya deadline sa registration Abril 10. Ang atong mass wedding karong Mayo 1, ang deadline sa registration karong March 30. Nya padayon sa tang nag-awhag kinsa tong mga maayog tingog diha na ay panahon nya naa say maayong kinabuhi nga Katoliko. Suportahi ang atong Grand Choir, pero ang ako yung number 1 nga giawhag ani ang atong mga existing choir members nga unta mo support mo sa atong Grand Choir. Hangtod karong Domingo ang atong pagpanawat og mga additional members para makompleto ang atong choir para mo alagad sa Holy Week og sa fiesta nato nga celebration. Salamat kayong daan mga talented sa pagkanta. Kontaka lang sa atong opisina or nila ni Sister Alma, Brad Abit, or Sister Karina. Padayon sa mong support sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Iya ni karong subscribers, 241,000 na. Nya, sige lang yun mo view, like, share, kada adlaw, o subscribe. Kay makahatag ni og enrichment sa atong kinabuhi bahin sa ebanghelyo og makahatag sa mog income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ang atong income sa YouTube ni atong niaging buwan sa month of February nadawat nato atong niaging adlaw niabot og 204,000 kapin ang atong na income. Pakpakan nato ang YouTube. Salamat kaayo. Praise the Lord. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan, Jesus maluoy ka kanamo, pasaylo